sa nahitabuan no. Ato balikon ha nga ang kini inyo nakita karon mga higala sa akong YouTube Budget Talisik. Paki-notificate o paki-subscribe kay matag karon kunya yung makita ang mga labas o impormasyon o balita no. Osaka shooting incident diri mismo sa may sitio Bognaydos sudulon nga bahin sa barangay Labangon ning atong Dakbayan Subo ang nahitabo adlaw karon Domingo no. Kining mao gi pagsud ni Bising bagyong Bising mga higala kini si Janjan de la Cruz o alias Jan 18 anyos mamligi ay mangga. Gibot niya siyang magguwa nga si Patrick de la Cruz nga kining upat ka buto alunggan sila silingan ang pagtuo nga sin o kining gidukdok nga sin lang mga higala mga bay. But unfortunately no kining mga biktima okay mo no kining mga biktima nga si John de la Cruz kinsa wala siya kanang 18 anyos mga higala ang way sorte patay di matungura patay kay mag-asugid ang iguan ni no kani mo ang biktima mga bay sa kaning iyang lawas ang kadlaw nako giposil kini mo biktima nga si Gian de la Cruz mga bay exclusive at balikon exclusive sa Help TV Cebu kaninyo nakita karon nga pagtubag nato sa pag-respond nato sa alarma kalabot na sa shooting incident mga bay dali mismo sa may barangay Labangon ning ato Dakbayan sa Subo na ato gipa sa mali no gabi kini kasulunong area ang anapit ng mga bay okay kini inyo nakita karon ang pagtubag sa mga personal sa Suko dapat napasuga ay pagsuga ngit-ngit kayo pa sila may gala oy suga oy bago labi ka BSB ko okay kana ayaw pa ngaswat okay agi kana gi kuha na sa mga personal sa Saint Francis bay ay salamat kay Joy sa Saint Francis nga mo ini tawag rato bagay gala no mao ni ang pinakalabing unang pagpumusil nga nahitabo sa buwan sa Abril ata no Abril mao ni ang pinaka labing una nga ato labing una atong gialarmahan mga higala mga bay